Hello guys. Nabi diri sa kwan guys. Coop sa Garcia guys. Baligyan mo lagi guys. Bigyan mo sa akin guys. Kami gagaw diri guys. Kami gagaw guys. Ay, gitna ka ng tagaan mig saging. Salamat kaayo. Ako guys. Bigyan tag saging guys. Wala po sila yung mga kuwag mga. Kaya kada adlaw din inana diha eh. Wala, kada bulan. Kabulan ra. Kada bulan ang bahay mo. Lugay may maguwang mo. Kada bulan. Lugay maguwang ning kwan ba? Karnaba. Katong ni aging akuan. Bigyan tag saging guys. Diri sa Coop guys. Coop sa Garcia. Karnaba ba? Baligya. Ngayon man sila na yun. Basta magpugi ana gid no. Bahin din sila doon. Wala na ba daw? 100 mo. Halin ka daw. Nakahalin sino mo? Ating mamo. Halin po bito mo. Diha niya po. Bahin niya. Kinsa na yung tabi? Kasi niyo. Sila sa baligya na. Bulan mo kawon. Sila ay nabigyan. Bulan mo Bulan. Lang ay mapaabot. Ay mapaabot. Ay bali. Kasi dudong guys. Singot pa. Nakot. Sugdan eh. Hindi gidaan sila din. Okay na yun, ganit diri yun. Ako tibandang man. Okay guys, thank you for watching guys. Kaya muna yung binigyan sa akin guys. Ganun sa Coop ba? Coop sa Garcia. Yahi, kung tanong mo yung mga saging dito, yahi pa man.